sa palad. Matag usa kanato ana ay gihatag sa Ginoo. Duha ka klase ang mga kapalaran. Ug nalinya ta sa maayong kapalaran, mas labing maayo. Ug nalinya ta sa dili maayong kapalaran, maayo gihapon. Kay kita nakapuyo sa kalibutan ug nagsubay jud ta sa atong kapalaran. Daghang salamat. Maayong buntag. Maghubad ko karon sa mga palat nga gipadala sa Messenger. Ang akong unahon ug basa karon mao si Hershey May Ferrer diha sa Santo Tomas, Davao del Norte. Si Hershey May samok sa iyahang palad daghang mga halad. Unya siya labing nga pagkababae. Unya siya maayo siya mugunit og kwarta. Pero muawas, pero dili tanto kay kuan man maayo man siya sa iyang isig kataw, dili man siya dalo. Unya daghang sang malipay diha kaniya. Unya siya kugihan jud sa trabaho. Ang iyahang partner sa kinabuhi kun siya dalaga pa karon, daghang manghalad diha kaniya. Ana ay matinud-anon, ana asay dili matinud-anon. Kun ikaw naminyo na karon, ang imuhang partner ana agyoy mga kagahapon, pero karon wala na, basin sa una raning panahon. Unya siya ang iyahang kumingking ning lapas sa bagli sa iyahang tapad. Ang iyahang paningabuhi sobra. Unya siya manggihatagon matinabangon sa mga ginikanan ug mga igsuon. Unya ana asay iyahang pagka luoran. Unya siya pinangga siya sa iyahang mga ginikanan ug mga igsuon. Unya ikaw maayo sad ka ma'am og negosyo. Sideline, negosyo maestra kay maayo sad ka dihang dapita. Ana ay mga kauswagan sa imuhang kinabuhi. Ug ikaw makaanak usa, duha, tulo. Unya ikaw maayo gyud kas negosyo mang sideline kay maayo jud ka dihang dapitan. Ug ana ay mga kaasensuhan sa imuhang kinabuhi, basin adto ug wala nimo adto sa imuhang mga anak. Mao nay hubad sa imuhang palad. Hershey May Fernandez diha sa Santo Tomas, Davao del Norte. Ug daghang salamat ma'am sa imuhang pagpadala sa imuhang palad. Mo shout out ko diha sa Santo Tomas, Davao del Norte sa tanang mga kauban nga mga maestra ni Ma'am Juliana Escartin Baruna. God bless ninyong tanan. Ug mo shout out sad ko diha sa Kaslunon nga si Hazel Barona ug si Tawing. Pag-amping mo ha, God bless. Akong hubaron nga palad karon mao si Maritis Renyo diha sa Santo Tomas, Davao del Norte. O ma'am, ikaw labing ka nga pagka babae. Unya ikaw ang imuhang partner ug dalaga pa kakaron, ang imuhang partner daghang maibog. Kung ikaw naminyo na kakaron, ang imuhang partner ana ay mga kagahapon, pero basin sa una raning panahon. Ana ay mga lamas sa kinabuhi.
Unya ikaw maayo sad ka mo hipos og kwarta. Imog yung gunitan pero muawas kay naamang yoy mangayo. Unya ikaw dili sad ka dalo, emosyonal ka nga pagkatao. Ug makadungog kag mga istorya dali ra sad pud ka masakitan. Ang imuhang paningabuhi ma'am sakto ra. Unya ana ay mga kaasinsuhan sa kinabuhi ma'am ha, basin ug wala nimo adto sa imuhang mga anak. Ikaw makaanak ma'am duha tulo. Unya ikaw jud ma'am daghan sang masina diha kanimo. Unya ikaw sad ma'am pag sideline og negosyo kay maayo sad ka dihang dapita. Ikaw jud aradyo kang kamaayo mo gunit og kwarta ma'am. Nya dili sad ka dalo, manggihatagon ka, manggihunahon ka og mga ginakanan og mga igsuon. Pero og mahiubos ka, wa na nakatatak na to sa imuhang kaisipan, dili na gyud mabakwi ang tanan. Nya mao nay hubad sa imuhang palad ma'am ha. Marites Renew diha sa Santo Tomas, Davao del Norte. Mo shout out ko diha sa Santo Tomas ni Roselyn Orag. Shout out ko diha sa Marscon, Santo Tomas, Davao del Norte ni Nalina Esperil. Ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa ako ang YouTube channel. God bless. Sunod na tong hubaron nga palad karon mao si Ma'am Josephine. Ma'am Josephine. Diha sa Santo Tomas, Davao del Norte. Ma'am Josephine Bailon, ikaw labing sad ka nga pagkababae. Unya ikaw samok og kinabuhi, daghang makagusto dugukon og mga lalaki. Grabe ang palad. Unya ikaw sa unang panahon ana adyo daghang mangulitaw kanimo pero magpili ka kay dili ka gusto na makabana lang pug ka og walay trabaho. Gusto jud ka nga naay trabaho. Unya ikaw ang imuhang paningabuhi ma'am sobra-sobra kay ang imuhang kumingking ning lapas. Unya ikaw ma'am dali ra pud ka, dili pud ka magpauwahi sa panahon. Mukamas jud ka kay aron gusto man sad ka nga moasinso ka sa imuhang kinabuhi. Mauna nga mukamas jud ka, maningkamot jud ka aron muuswag. Unya ikaw ma'am ana ay mohang mga plano, daghan kag plano sa imong kinabuhi nga gusto kang mopalit og yuta, balay ug uban pa sakyanan. Ug pag-ampo lang sad sa Ginoo aron matuman ang imong mga plano sa kinabuhi. Kay ang atong mga plano ato gyung ihalad sa ato ang labang makagagahom. Kay siya maon may mo-approve. Unya ikaw makaanak usa duha. Ni isa duha tulo. Upat ba ni? Unya ikaw maayo sad pud jud ka sa negosyo. Gusto po kang nagplano ka
Unya ayaw og nakay plano padayon, ayaw pag-usab-usab. Kay wa may kumo sa pagsulay. Maunay hubad sa imuhang palad, Ma'am Josephine Bailon diha sa Santo Tomas, Davao del Norte. O daghang salamat ma'am ha sa imuhang pagpadala sa imuhang palad. O gusto mong mutan-aw ma'am sa inyong hubad sa inyong palad, adto lang sa ako ang YouTube channel, hubad sa mga damgo ug hubad sa mga palad. Ug daghang salamat ma'am sa inyong pagsalig. Mo shout out ko diha ni Ma'am Juliana Escartin Varuna ug sa iyahang pamilya. Shout out ni Josephine Renew. Shout out ni Josephine Bailon. Shout out ni Marites Renew. Shout out ni Hershey May Ferrer diha sa Santo Tomas, Davao del Norte. Ug daghang salamat kaninyo ma'am. God bless. Baron karon nga palad mao si Marisa diha sa Santo Tomas, Davao del Norte. O Marisa, daghang salamat sa imuhang pagpadala sa imuhang palad. Ikaw dili labing nga pagkababae. Unya ikaw ana akay mga kagahapon sa unang panahon. Basin na humana ni. Unya ikaw og dalaga ka karon, ana ay imuhang manghahalad nga matinud-anon diha kanimo. Kung ikaw naminyo na, ang imuhang partner pitful diha kanimo. Unya ikaw kugihan sa trabaho, manggihatagon og mga ginikanan og mga igsuon. Ikaw dili dalo, dali ra jud ka maduulan. Ang imuhang kumingking, sakto ra ang imuhang paningabuhi. Unya ikaw makaanak, usa duha. Unya ikaw maayo sad ka maningabuhi, di ka magpauwahi sa panahon, maningkamot jud ka nga muuswag ka. Kay ikaw daghan kag plano nga mopalit kag yuta ug balay. Maunay imuhang target karon, daghan jong plano. Ang mga plano ihalad sa Ginoo aron tabangan ta. Unya ikaw daghang masina nimo, daghan sang mga tao nga moduol diha kanimo kay ikaw maghihatagon. Pag-ampo lang sad sa Ginoo kay ana ay mga kaasinsuhan sa kinabuhi, basin ug wala nimo adto sa imuhang mga anak. Maunay hubad sa imuhang palad, Marisa diha sa Santo Tomas, Davao del Norte. Ug mo shout out ko diha ni Ma'am Juliana Escartin Varuna. Daghang salamat sa imuhang pagpahibalo sa ako ang YouTube channel, sa imuhang mga kauban nga mga maestra. Daghang salamat. God bless. Shout out ko diha ni Isa Minyusa, ni Elizabeth Costan, ni Estrella Elliot. Ug daghang salamat. God bless. Thank you for watching. Thank you for watching. Daghang salamat, Mama Mary.